explanation about sa schedule kay na mag-iubang mga customer na gakasuko sa kuha. Example lang, if Sunday ka magpahilot, Saturday magpabook ka na kay namagod ko yung mga client na Monday to Friday na uban niya naka-schedule na. So ayaw mo kaulaw kung magpabook mo, mag-text gid mo kay nga no mas dali kung maka-text man good ka, mas dali ka maka sure na ibatang nato Monday to Friday pwede ka mamili at least dili bikil sa inyong time. Lisod man gid ta na maghilot na magdali-dali. So kung maghilot ganit ta kinahanglan hinahinay lang pod kay dili man gud ko ganahan na magdali-dali. Kanang sakto ang pagdagan sa paghilot. Dayon makontak ko ninyo diya sa YouTube channel, napod ko yung messenger, na ko yung FB, napod ko yung number. Og ang akong i-promote pod ang bayin sa kanang barter. Katong wala po yung mga kwarta, kanang dulduo lang ha, ibutang nato diri sa kaaswagan. Pwede rin ako ng babaklay or something pwede ko magpa-barter niya. Pwede rice, coffee, kay luy man po ang uban na wala po'y maikabayad, then ganahan sila magpahilit, wala lang sila cash. Sa katong lang wala lang na pwede ipa-barter. So mo na gina ka nang magpa-schedule na ay kay nga unfair man po sa uban akong mga client na naka-schedule sila. Dayon ibutang nato na ko i-schedule ko Saturday karon, dayon nagpa-schedule ka. Kung ang akong schedule is 5 o'clock sa hapon, magpa ka og 6 o'clock sa conflict kayo. So kailangan mag-text gid ka na o round ka nang na bakay gahiluton karon kay at least makahibalo ko. Mo lang akong pahibalo para po lang uban akong mga client dili pod magmahay kay ngano unfair food kay sila na naka-schedule na sila pagkahuman akong handayon. So masuko pod sila sa kuha. So dagan kayong salamat sa akong mga client pod na nag-support sa kuha. Og pasensya na usay hagad akong naong kay tungod sa diabetes manggod ko, nako injection kanang usahay akong mood kay tungod sa akong injection. So sorry gid kay pod sa akong mga client na medyo na sa kuha kay nganong akong schedule manggod. Kung nanay naka-schedule ako ginang atimanon kay loy man pod ang ubang mga client na naka-schedule na ako lang dayon balibaran. So ay mo kaulo pag text or pag message sa ko sa FB, sa Messenger, sa WhatsApp, sa Telegram o sa sa YouTube channel. O palihog na lang pag support sa akong YouTube channel. O akong i-shout out si Ma'am Belen, ang iyang baby na si Berlin na sige watching sa akong YouTube channel. O daghan kayong salamat po sa uban akong mga wala na panganlan. O labi na po sa akong igagaw na nasa California si Kuya Japet Hoson o diya sa Catanduanes, pariente sa akong mga papang mga advincula o diha pod diri pod sa terminal mga advincula na agihapon silang Tita Tony. O shout out po sa akong darling na si Rico Puno char. O shout out kang Arlene na Flores, Rinrin na Flores na awan, o kang Mayor Dennis Roa o sa RHU shout out. Og dagan kayong salamat sa inyong pagsuporta o may bunta.